Hapsay, malipayon, ug himsog nga pamilya. Resulta sa planado nga pamilya. Kini ang sinugdanan sa malinawon ug malambuon nga katilingban. Kini ang timailhan sa usa ka katilingban nga adunay patas nga katungod sa kababayen-an ug kalalakihan sa pagrespeto sa katungod ug panaghiusa. Atong masugpo ang tanang pagpihig ug ingon man ang walay kaangayan diha sa tagsa-tagsa natong katilingban. Mahinungdanong mensahe gikan sa Commission on Population and Development CARAGA.